Kung sa panimay magkuyog o gani magabi magdug pa man sa kama. Ngano kuno nga di pa man gihapon mamahimong katugtan ang mga magtiayon nga magkaangkas sa motorsiklo. Ang Mandaue City Council formal sab nga mihangyo sa Interagency Task Force kabahin nini. Ano yung report ni Nico Serino? Sa Barangay Sentro, Mandaue na abtanamo ang Magtiayong Mendez. Si Mrs. Gika nangompra sa grocery apan tungod kay bugat kaayo ang iyang dala, iya na lang gipa-pick up kang mister. Ang asawa mangita na lang og paagi nga makauli paingon sa Barangay Paknaan bisan kun maglakaw lang. Kay di pa man itugot nga makaangkas sa motorsiklo sa iyang bana. Kasama ro na magdug lang magyapon niya sa balay. Social distancing niya magdug lang gyapon sa balay. O gyapon sa na. Oh, mayon tan nagtugtan na bagay una niyo. Ako lang tagbon. Kay bugat mo ilok doon niya puno ato. Dili mo pwede. Dakpon man. Ang imo karon ma'am, ni kuan lang ka. Oo, ang karga lang masiguro. Ilang karga. Oo, kay bagat man kayo. Imo ba na rin uli? Oo, sire puli ako. Maningkamot ko kog lakaw. Maningkamot kang imo. Para asa man mo ma'am? Mapdaan. Lagi layo, lagi. Susama sab ini ang problema ni Randy. Karong adlaw unta mubalik sa trabaho ang iyang asawa sa MEPS apan kay walay masakyan, wa na lang una mo duty. Sugod na sila niya, may kasakyan niya, di man pwede mag-backride kay bawal pa man kuno. Dapat unta ila tanang tugutan ng kuan. Sa sesyon sa konseho sa Mandaue kaganiha, giaprubahan ang resolusyon nga giduso ni Konsehal June Delmar. Formal nga gihangyo sa council ang Interagency Task Force kon IATF nga tugutan ng makasakay ang mga asawa ug ubang immediate family members sa motorsiklo. Sa inyong panimalay, magdug manggani ang managtiayon, no? Nganong dili man maka-backride. The reason for that is lisod man gud pag-control. Dili sayon ba? Di man mahimo nga sigihan ni para ang tanan nga dunay backride to find out kung iya bang asawa og dili. Daghan na kunong reklamo nga nadawat ang City Hall ug gusto nila maabagan sab ang naglisod pangita ug kasakyan. Kinahanglan himuang gina siya og guidelines, no? If ever we will do it, lagi klaro nga guidelines. For example, ang mulukat baka sila permit from the barangay, unya tagaan sila og ID. Mag-agad ra hinuon ang syudad sa IATF kun musanong sa Hangyuon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.